Tanang kawanis sa Talisay City Hall, apuran og vitamin C sa kagamhanan. Paagi kini pagpalig-on sa immune system aron pagpakigbatok sa COVID-19. Ang detalye sa report ni Femari Dumabong. Kini ang usa sa gimando ni Vice Mayor Alan Bukaw sa katapusang adlaw niyang pagsilbi isip acting mayor. Sumapa ang tanang kawani lakip na ang mga job order employees sa Talisay City Hall, maapuran og vitamin C. Gawas nga halos tanang buhatan sa City Hall ni patuman og skeletal workforce. Makita na usab ang mga health marshal gawas sa mga buhatan nga mutan-aw sa striktong pagsunod sa mga health protocol. Gihimo kini aron di na madugangan pa ang unom ka mga kawani sa City Hall nga nataptan sa COVID-19 sa milabing 2 ka bulan. Quote Governor Gwen katong pag-meeting last Tuesday. Ingon jud si Governor Gwen nga COVID will stay. This will be part of our life na. So try to live with COVID. Pero let us be careful. Nasugda na usab gahapon ang dugang mga paagi pagpahimangno sa publiko batok sa COVID. Gitagaan nato ang publiko og mga numbers sa atong mga hotlines para sila makatabang sad sila nato og contact trace nya makatawag nato dayon sa dinhi sa Talisay. Ang syudad sa Talisay na 206 ka aktibong mga kaso sa COVID-19. Kay napud-an kini og 24 ka mga bag-ong nasakit. Apan dugang 17 usab ang natalang nangaayo. Ang dugang measures batok COVID lakip sa progress report nga isumite ni Bukaw kang Mayor Samsam Gulyas. Karong adlaw mao man ang pagkwarantina ni Gulyas human nataptan kini sa virus. Gipaabot nga karong Biyernes balik na sa trabaho ang mayor. Uban ni Renante Quiñones. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.